Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigwardyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Tagulan, tagubo, tagsipon, taglagnat, tagtarangkaso. Kaya naman dapat pag tag-ulan, tag-SED Pariawan Plus Capsule. Todo protektado ang katawan sa anumang uri ng karamdaman sa SED Pariawan. Mainam din sa mga pinahihirapan ng sakit na diabetes, heart disease, myoma, bukol-bukol sa katawan, mataas sa sugar level, goiter, pagmamanas ng paa at marami pang iba. Mag-SED Pariawan Plus Capsule araw-araw. Tagulan, tagsakit, tag-SED Pariawan Plus Capsule. A quality product of SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong saya ang nadarama. Why man you, oy, day? Nagminaldita ka man gapong Sandro, nga siya pa'y nakahelp nato. Can you imagine? Si Sandro wasn't here? Ha? Kunwa pa siya? Kunwa pa? Magunsa man ta? Nakaabot ka ta sa imong doktor. Kay nangigi ka na lagi, no? Because your father is ato mag-call-call ni Sandro og dili nimo. Nalimot kasi mong giingon nga may papay nga ni sangpit kang Sandro sa drive-thru, Yaya. Unya iyang gilikayan? May rason kay kanang iyan ng gilikayan. Are you jealous, Day Charmin? Ha? Why should I? I don't know. It's your gyud ang naibaw. Ay, naglagot ko. Kay ambot ko kung sa'y naaaning Sandro nga salig kis daddy niya. You know na the reason, oy. O, ansa? Don't forget, you told me na everything about Sandro. Unsay kisultihan natin ka sa tanan bahay ni Sandro, Yaya? You forgot? Nalimot ka? We drank. Mong nahubog ka og nahug sa hagdanan. And during your drunkenness, you told me everything about your feelings to Sandro. Unsa? You aghast. And you can't deny that. I have my evidence. Unsa ebidensya, Yaya? Secret. Yapag man kaya, oy. Sige na, babe. Pagkuha ditong init-init nga tubig, ibutang sa planggana. Nya, labakara sad. Kaingon sa doktor nga ipa-hot compress ning akong bunog sa tiil. Mao ka. Ayaw na, yan sili. Oh, Diyan na. Naganda na ko. ay. Ako na ini, yan sili. Tabagin ako si Nira. Ugad na sa ito pagkaon. Aron, magkakaon ka si Charmin. Ay, diara. Okay. Good luck to both of you, diha. Good luck to both of you. Oh. Ay, paliw ka. Ihat compress ako na. Kini mong bunog. Tod. Humantog kaon. Mura ka kong balik. May tambal pa ka nga paliton sa gawas. Ako to paliton. Aron, pagkatumar sa kanto. Kay ingon to doktor nga dunganon niyo pagtumar. Anong gitutukan mo ko nimo? Ha? Itutukan ba, oy? Gitanaw ko lang imong gibuhat, kay basin og samutan ko nimog piang. Unsa? Ang katawa naman ka. Gitabangan mo kay tikang mada sa doktor. Unya piangan no tikag samot. Apan may nasabtan ko sa imong tinanawan ako. Unsa? Unsa imong nasabtan? Ayun na lang. Kaya pasig nasiyop lang mo. Bulupan sa nilang kamuti mo. O aritong pas kong naong. Magkakita ka kong babae nga dili gaano kamot ka manapat. Unsa? Agay! Agay! Op! Uy, wabi ka na kung sa ha? Ningul-ngul mangkuit. DJ matin ng imo na ko. Si TG. Dinag kong gaba ni mo na ko ba? Unsa? Yaya, mula kong balik. Um, Palit ito na kong tambal ni Charmin. Nga dili available sa clinic sa doktor. um, Wa kaya ito kung nga ipapalit. Kay, di pa biya ka magkalakaw. ako dong Sandro, may itugon ko. Sugot kag anything? Unsa?
Unsa nga anything yaya? Anything good? Bisag unsa. Sugot ka, papalito na kog napkin. Ah? Oh, okay ra. Iya sili. Unsa man nga napkin? Kanang with wings? You know it, Sandro. Oo. Babae ang inahan ako. Iya sili. Kaila ko na. Alangan og malalaki ang imong inahan. Babae, gid na. But are you really sure? Sugot ka nga, papaliton ti kag napkin? Ha, Sandro? Girigla pa ba ka? Iya sili? Girigla patahon ko. Oy, anong tingin mo sa akin, Gors, na already? Ikaw, Chairman. Wa ka ipada? SED Alert! SED Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan. Hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Presidente Bagyo. Ilang edad ni mo karon, Father? 76 pa. Sabay, bation ni mo kung makahaplas ka sa liniment oil. Makayaw sa atong gibati. Sa ang gibati dahil ni mo, Father? Kanang balong kang panuhotod na ate mga bation ginagmay sa atong lawas. Wa mo ko ilaing mo daling haplas. Sidlin ni Minuel naman. Ako man ko karpintero man ko sa furniture. Sa dugay-dugay na ko nga gamitan na ginoon. Sidlin ni Minuel. Ano masamad ni? Butaan din naman na pilot mawa din dugo. Automatic. Health Testimonies. Hey. Psst, hoy. Hoy. Iyaya. Wayo man. Ha? Wayo? Kanina ka pang tulala dyan. When Sandro and I were talking, gitutukan ni mo siyang maayo. Unsa? Until now, when Sandro lives with the car, kay magbay og tambal nimo. Imo pang gisundan og tanaw. You are clear na gyud ha? Clear na. Klaro kaya. Siya na ba yaon ta, Yaya? Unsa nga? What? Si Zandro na unta. Ang sama ni Zandro ang akong gipangandoy o gipangita. Pero, what pero man? He is naman ka. kaya nanguyab na siya na ko, Yaya. Kasayon, ako inon nga panguyaban ka. Ay, binuang yaw eh. Naunsa? Nahibaw ko, dili ko ang iyang type. Dili sama na ako. Kinaingon siya ganina na ako. Nga, kakita pa ka ko siya babae nga dili sama na ako nga gaan og kamot kun manapat. Oh, what? Pero, di na ko, Yaya. Pasakitan lang ko sa mga lalaki. Maong no way. Dili mahibaw si Sandro ani akong gipati alang niya. Dili, Yaya. Kana, kung dili ko musulti niya. Yaya, Sally. You confess na ba na ako, day, ha? That you love Sandro. So, I know it all and everything. Yaya. Napalit ko na tambalit, Chairman. Uy, gitugon ko maldita nga iya ipapalit. Unsa ka kung hapitan ko siya palit milk tea. Kita ko niya sa una, nag-inom ini. Nagpa-deliver. Hapitan ko na siya sa paborito niya milk tea. May pamapabugno sa ko sa kong utok din eh. Kagigutom sa kuda. Halos natuyo ko na ang posibleng daganan sa autong gimaniho ni Zandro. Apa na? Wa ko gid kini makita. Kalipat jud ko. Nakakita magud siya nako. Si Tita Lunela. No. Dili ko na lang tagpuan. Kinahibaw ko.
Madismaya lang si tita sa ako ibalita niya. Nawa na ko masundi pa si... Oh. Katya! Ang sakyanan ka na nga gimaniho ni Sandro. Ah, si Sandro yun. Siya ka na nanaog sa sakyanan. Awa pagin ay ko di malasarong adlaw. Hello, tita. Oh, very good, iha. Oh, i-update o niya ako kung masundan mo ba yun ang akong anak, ha? Iha Irish? Oh, okay. Okay, bye. Oh, Auring. Ano na, madam? Nalibay ka man? Bahalag delikado na din sa syudad, Auring. Dili una kita mo pauli sa ato. Kay nakita na ni Irish ang akong anak. O gipasundan ko na ang akong anak kang Irish. Ay, unsay? Ay, maayo noon, madam. Agoy. Makita na di ay miinis akong alaga. Ay, kay gimingaw na kayo ko sa kontudong Sandro, madam. Nag-order siya og milk tea. Ug iyang take out. Dili ka na makaibsot pa nako karon, Sandro. Masundan na kiti ka. Dili ka na kauna una kay nako. Kay wa ka mahibaw na sundan na tika. Kalami. Ay, bastos ka man, Gulyat. Ha? Anong bastos mo kayo? Ay, nganong mingo man kang lami ko. Ha? Oh, ingon kang lami ko. O gipatuyok-tuyok pa nimo ang imong dila sa akong ngabil, bastos. Dili sa imong ngabil. Oy, dili ra sa akong ngabil. Doon sa mga taon, oy. Oh. Tuhil sa nimo, oy. Kinsa man di ay. Ang imo ay ngabil, oy. Sorry. Ingon day kong lami, day. Ikaw day lami akong giingon. Ang imong giingon nga gi-order do Sandro og base sa imong pag-describe nga nagpalit siya milk tea to. Paborito to namong duha kun magkuyog mi imno na mo. Abe ko bag ako mo oy lami nimo. Tuhe. Herbita niya. Ay kung pakataw Be, sugili pa kung naunsa pa tong alaga taon ako be. Tinuod gatong imong gisulti. Tuhe nimo. Apan gipanglatawan man nako, Gulyat. Nga mag-atubang si Sandro kagubot karong taod-taod. Usa? Sure ay? Kaya nga naman. Usa may nakita ni mo, Ermita niya? Kaisa, asa kinipadung si Sandro? Murag padung kini sa bahay sa kong classmate nga si Charmin? Mag-unsa siya din sa lugar sa akong classmate. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal